and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Noy Butoy, midool man to si Milani mo. Unsa may iyang tuyo? Espiya ka? Makalagot sa kanoy da? Abi kinanguta naman, espiya na? Wapaday ka maanad. Muuban ko ninyo. Unsa? Muuban ko sa inyong lakaw. Kasi ba nag-ingon ni mong manlakaw may si Dungilan? Ayaw na lagpamakak. Mangita na sa mong Hazel? Pwes muuban ko. Bahala ka di ay. Uy. Ano mamira man kagkwilyo ka rin? Nga na mamiyak man ka? Hala? Magatubang nga ipadeta? Magkailis pa na itong naong? Muy kuyaw. Nga na imo mo sa kumbiyaan dayon? Unsa man taong kakaroon eh? Di ko mubiyaan ni mo nga mamugos man ka muuban. Wala lagi milakaw ni Dong Milan. Kung di ka mo tuon ako, o tuos Dong Milan. Siya na'y liabis kwilyo. Naunsa man ko. Nganon dili naman ko makapugong sa akong kagalingan. Tungod sa sobra na akong pagkiki. Unsaon ko sa pagputol ini. Nakita na ko nga giliaban ka ni Karen sa mong kwilyo. Ganon to, Noy? Buang ang bayan na eh. Muuban ka na siya sa tong lakaw. Unsa? Mangita man kuno tang dahisil. Muuban ko na siya. Ay, mayabag ng tinugbayan na. Saan mo na ito ini... Ano? Tingnan lagi itang atngan. Watan ako silang attorney ha, Dumilan. Ato na ko, pick up ha. Ayaw pa, Noy. Sige. Muna ako dito ha. Kadayot kay manangit sa kong nanay. Naunsa naman na si Karen, oy. Ato na siyang sabto, Noy. Lisod mo day kung mawa na to nga itong gihigugma na. Muna inong doon nga nakasabot ko sa gibati karon ni Karen. Babae manggod siya. Doon na day piliyo ng gugma na eh. Kung muatake na. Ay, butlang, Milan. Oh, asaman mo si Butoy. Kuan. Ayaw kahadlok sa pagtugan. Ako rin mahibaw. Mubalik ko sa simbahan. Gusto gid unta ko mosimba, sister. Wa ka mahadlok nga makitaan sa imong amahan? Mahadlok, uy. Maugani, nga igo na lang ko sa pagpangandoy. Mahimo ka mang musimba ba, Hazel? Ani ka lang sa bintana. Parehas ra nga mitambong ka sa misa. Kanusaka na ko maangkon ang malinawon nga pagpuyo. Kung mubalik ka na ni Milana. Kung mahimo pa lang, sister. Mahimo kaayo, Hazel. Kung lig-onon mo lang ang imong kaugalingon. O gamiton mo ang gahom sa gugma. Padayon kong nangaliya sa kahitasan, sister. Nga kung unsa man angay nako, mo'y ako buhaton. Ang kunon ko, gimingawon kayo ko sa akong mahal. Pero, kung dili gid may alang sa usag-usa, pilit ko ning dawaton. Pagkaduol ra gyud ang kumpinto. Pero dili mahimong mugawas ko dinhi sa adlaw. Nakasiguro ko nga dali kong mailan. Dili ko ibuwag kining akong armas. Mura ni makahatag na kog dugang kaisog aron nga magpakabuhi ko. Kinahanglang madako gyud sa Hazel sa akong pagbiya ni Nindabita. Naarag yun di ay sa kumpinto si Hazel. Sa iyon ko na siyang makuha. Sa dili ko magpalayo din eh. Mo nang simbahan, Noy. Sudya. Makasudra ko dong? Noy. Makasudra.
Okay. Nya. Nya din si Day Hazel? Wala ko may baw. Di ko ba nga kundugan? Pangitag kaparkingan, Noy. Okay, Dong. Pwede na tingali din ni Dong. Ano lang ko din eh? Sige. Pangunta na lang ko sa guard, ha, kung pwede ba din eh. Ilisan ko nag mga buwak ang altar. Mayong ito, sister. Oh, Milan? Nakaila ka na ko, sister? Nahinumduman ko lang ang imong pangan. Dili ba duhaman mo nga mi anhi? Nasay pantagani mo nga taga-media mo, di ba? Yes, sister. Og mihatag mo sa inyong mga pangan. Og wa ko kalimot sa imong ngana. Wala mo samok din ang pugante, sister? Gabi malinaw ning dapita. Tuwa na tingali siya sa layo. Siya ay nakaingon. Anong wala na ako makita nga kumahal? Mahimo bang mangutan ako kung nganong gipasangin la nimo ang pugante? Anak sa pugante ang gipangita kong mahal, sister. Sorry kung ma-emotional ko, sister. Pero mahal ko manggod kayo ang iyang anak. Nganong mibiya man sad ang imong mahal? Dako nga akong pagtuo nga mibatig kauwaw ang akong mahal. Sa kasayuran nga ang iyang kaugalingong amahan ang mipatay sa akong mga ginikanan. Aron maagaw lang niya ang among asyenda. Oh my God! Ingon din ni anak kasalbahis ang amahan sa imong mahal? Pero dili ko iamong sa akong kalagot ang akong mahal, sister. Wa siya ilabot sa gibuhat sa iyang amahan. Iya magani untang lukuson ang iyang anak. Ang akong mahal. Kinuo ko. Naibaw ko nga mubatik yung kauwaw ang akong mahal kung masayod siya nga gipatay sa iyang amahan ang akong mga ginikanan. Gikasakit ko man ang gibuhat sa iyang amahan. Pero wa ko iamong ang akong mahal sa akong gibati. Gusto kong manimaw sa amahan sa akong mahal. Pero dili mahitabong i-apil ko sa akong panimaw sa akong mahal, sister. Mahal kay nako si Hazel. O musamot ko siyang mahalon kung magdana siya sa among anak. Minyo day mong duha, Milan? Wa ba, sister? Pero hapit na untang nga mong kasal. Sa dihang milakaw ang akong mahal. Ug hantod ron, wa pag nako siya mapalgi. Kon maminyo manggid mo si Hazel. Unya kay mga tao raman mo. Tingalig mo iyang gikahadlukan nga imo siyang tulisokon og sudyaan. Nga anak sa nagpatay sa imong mga ginikanan. Dili ka na mahitabo, sister. Sa ako nang gibalik-balik sa pagtugaan mo, mahal kay nako si Hazel. Gawas pa, ngano ako mo siyang sudyaan. Nga mismo gani siyang anak, gusto mang luguson. Demonyo gitong iyang amahan. Husto da ituod. Manglingkod ta, Milan. Ako ka na lang yung sangpiton og Milan, ha? Maumanggid ka na imong pangana. Oo, okay ra, sister. Dali. Manglingkod ta diri. Dili mahimong magdugay ko din eh. Tingalig dunay makabantay o masakpan pa ko. Pero dili mahimong magtanga na ko din eh. Wa ko'y kwarta nga magamit. Sa igayon nga madaha ko na si Hazel. Gusto. Nainumdum na ko. Dunay tulisan nga akong natabangan.
Mahimo ko siyang pakikitaan ug paningan sa ingisaad nako. Gadili ko niya taliknan panahon nga doon ako'y atraso. Magpatabang ko niya ug mahimo ko pa siyang dadon sa Manila aron makapahimo siya sa akong kwarta nga gibutang ko sa vault. Karon dayon, mulakaw ko ug adtuon ko ang akong gitabangan. Nganong may balik ka man din, Aron mga yun ang schedule sa inyong misa din, sister. Aha? Actually, sister, hangtod ko, wa masayod nga nung giganahan ko ning dapita. Murabag, muragid o ani ko din makita nga kumal. Mao ba na'y gibati nimo? Yes, sister. Ganahan kong anhi mo simba. Pilaypad. Mahitabo ang akong pangandoy. Mabuntag ra ang misa din, Milana. 7 o'clock sa buntag. Kay gikan sa misa, may ospital pa man mi nga atimanon. Ospital? Yes. Og doon na sa day mi Bible lesson sud sa City Jail. Didto mag-Bible sharing mi kauban sa mga piniriso. Sister, tabangi ko. Unsay akong ikatabang, Milan. Feeling na ko, niaragid din hiyang akong mahal, sister. Tabangi ko, aron ibalik siya na ako. Wa man ko makaila sa imong mahal. Nera, ipakita na ko yung picture, sister. Mauni siya eh. Mauni ang imong mahal? Yes, sister. Mahal kinako siya, sister. Ibalik siya na ako. Please. Ibalik siya na ako. Mihila ka, Milan. Gimingaw na kay ko sa kong mahal, sister. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!